May tayo gabot yung nga po. Nadyetan ni. Kita ko ng dalusak lang. Tapno napintas dito pa naggabot. Yun. Kita yun na kita. Okay. Namilit nga pangato kakabsat. Yan. Ti klase ti yung dito. Pangato. Mak! Lang ka nadaldala po siya, dayay ko ano. Nadalusanan. Nagpipintas. Po, nagpipintas kan sat. Ag pangatog pagasjay, ag pangato. Ayan, gitada, dyan. Ayong agpangatog pagasjay, agapsat. Dati ko. Okay, nataggabot ako. Ang may taman sa cellphone ko. So iti nauong tayo, ita nga bigat. Pizza 13. Yan, nagalan tayo. Ayan po, pagpangato diay. Sidag lang. Medyo mo ti balay ni. So asirig lang dito nagtubuan dito uong. Sa dating ampo tayo nagtubo. Yan. Ito di talon. Ino mo ti biyang di. Yan.